Miabag na ang LTO sa kapulisan sa pag-ila sa mga motorista nga tuyong mihunong og namunit og kwarta nga natagak gikan sa bag sa usa ka kolektor. Giparehag sa bagong direktor sa LTO 7 Glenn Galario nga gisugdan na nila ang pagsusi sa mga plate numbers sa mga motorista gamit ang nakuhang CCTV ug ang cellphone videos atol sa panghitabo. Giklaro hinuon ni Galario nga palabyo na lang katong motorista nga may uli niini ngadto sa kolektor. Apan kadtong nagdumili, magatubang og sanction kay mahulog sila sa kalapasan sa reckless driving. Samtang gipadayag sa direktor sa Cebu City Police Office, Colonel Ireneo Darugdog, nga kung dili madala sa hangyo ang mga nakapunit sa kwarta, gamito na nila ang balaod sa paggukod kanila. Nasayran nga mukapin pa sa 1 milyon ka pesos ang wa pa mauli human gipamunit sa mga tao. Pagan gid mi sa katong kanang naghunong og nakapunit sa kwarta nga palihog lang iuli na to sa tag-iya. Kay kung di na ninyo iuli, atong mahibawan nga naghunong mo ag iuli, well, nagid may violation, no? Under sa atong traffic laws.